Guys, aduna pag yung mga Kristohanon nga bisan dugay na sila nangalagad, kabalon sila sa kamatuuran, pero maglisod pa gyud sila og handol sa gitawag nila og kanang kaligutgot, kayugot o kanang dili pagpasaylo nga kasing-kasing adto sa mga tawo nga nakapasakit kanila sa mga nangagi. So, welcome guys sa atong masturyang Bisaya o gitawag natong sambingay sa Kristohanon. Kini atong istorya karon alang kini sa mga Kristohanon nga wala pa gyud nakabiya sa ilang pagdumot o sa ilang kalagot sa ilang isigkatawo. So para masabtan nimo guys, inani ang senaryo ko puli nga matapos nimo tungod kay kini atong mga istorya daghan kini mga lesson nga atong makutlo sa unahan. Okay? So usa ka adlaw ni ana kining usa ka tawo nag-experiment siya kaning dako kayong kawa gibutangan niya daghan kayong tubig. Unya gibutangan niya usa ka frog o palaka sa Bisaya. So, iyang gidauban ning maong gihalingan niya sa ilalom ang maong kawa. Unya, gisugnuran niya mga kahoy hangtod nga nagakainit kining tubig sulod sa kawa. So, kining usa ka frog nga gibutang niya, galangoy-langoy sa maong kawa. Tungod kay, mao may kalipay sa usa ka palaka kining maong tubig. Tungod sa kadaghag tubig, malipayhon kayo ang maong palaka nga nagalangoy-langoy. Apan, nagakadugay, nagakainit ang maong tubig sulod sa kawa. So, still, ang maong palaka, naka-adjust sa maong temperature sa kainiton. Tungod kay, dili pa man kayo tantong init. Tungod kay, sige niyang gisugnuran, nagkadako ang kalayo, o nagka-init ang tubig. Sa gihapon, ma-adapt lang gihapon, ma-adjust lang gihapon sa maong usa ka palaka. Pero, sa kadugay ng inulbos kalayo, o sa kadugay nga nagdaob ang maong kalayo kining maong usa ka kawa nga naay tubig niabot sa punto nga nibukal kining maong tubig. Sa pagbukal na guys, ang naitabo muulokso na unta ang paka tungod kay dili na niya ma-adjust, dili na niya ma-carry ang kainiton o temperature sa maong sulod sa kawa. So ni-try siya og jump pero ulahi na ang tanan. Tungod kay nagkainit, nagmayo, nagkabukal ang tubig, hangtod nga pag-jump niya, paglukso niya, dili na gyud niya di na siya makagawas kay nagkamaba na yung lukso tungod kay naluya na siya tungod sa kainit sa nagbukal nga tubig. Og hangtod nga namatay kining mao nga paka. So ang pangutana guys, unsa may nakapatay sa paka o frog? Siguro makaingon ka nga ang nakapatay sa palaka mao ang tubig tungod kay niinit ang tubig. Pero ang tinuod, ang nakapatay unang-una ang nakapatay sa palaka tungod kay wala siya mo jump dayon sa wala pa nagbukal ang tubig. No, gihulat niya nga magbukal ang tubig, usa sa ni jump ulahi na ang tanan. So imbis mo move on siya dayon, wala siya mo move dayon. So guys, dinhi lang ta kutob sa ato ang storya karon. Yun ani pod ang lesson nga makuha nato. Ang atong kinabuhi nga maglisod pa kita og biya sa kayugot o kapungot sa atong isigkatawo pagdumot. Kung aduna patay kasing-kasing lisod kayo ang pagpasaylo sa mga tawo nga nagpasakit kanato. Yun ani biya pod ang senaryo sa atong kinabuhi. Kana bitang unang-una gina-adjust pa nato ang situation o gina-adjust pa nato ang mga tawo, no? Pero doon na gyoy panahon nga kinahanglan gyud tang move on, di ba? Kinahanglan gyud tang move on. Kay kung dili ta mo move on, dili ta kana bang bullet go sa kana bitang dili ta mo gawas sa espiritu sa kayugot, kaligot-got, kapungot, mao ni ang makapawala og gana sa kinabuhi natong pagpangalagad sa Ginoo. Di ba? Sama sa usa ka palaka, no? Naulhay na ang tanan, gipaabot pa niya nga mubukal ang tubig, usa pa siya ni jump, di ba? So nagakaluya hangtod nga namatay siya kay wa man siya mo move on, wa man niya malit go, wa siya kagawas sa maong kawa. Yun ani usab ang mahitabo sa Kristohanon nga bisan dugay na nangalaga, nakabalo na sa pulong sa Ginoo, pero wa pagyapon kagawas sa iyang kasuko, sa iyang pagkaluuran, dali kayo nga mairita sa iyang isigkatawo, dili makaharong sa iyang isigkatawo kung magtanaw siya sa isig ka magtutuo nga kontra niya, daw mubukal lang yang dugo sa maong tawo kung makakita lang siya. Grabe.
kana nga klases pagakristohanon guys, dili gud na magdugay. Lagmit gud nga dali yung mapalong ang iyang pag-alagad sa Ginoo. Matud pa sa Isaiah 43 verse 18, apan ang Ginoo umingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ug ayaw pagpabilin sa mga butang sa karaang panahon, di ba? So giklaro diya sa maong bersikulo nga dili nato hinumduman ang nangagi. Kasagaran sa mga Kristohanon nga nung hantud karon dili pa sila makapasaylo sa ilang isikataw sa mga tao nga nakapasipala kanila, nagdumot kanila o nagpasakit kanila. Tun kay dili nila malitgo, dili pa sila ka-move on, mahinumduman pagyapon nila ang ipangbuhat sa maong tao diha kanila sa nangaging panahon. So guys, niyo ang mga Isaiah 43:18 nga ayaw na hinumdumi. Kinahanglang i-let go nimo, kinahanglang mo move on ka. Kung katong maong palaka, ni move on pa siya dayon, diba? So dili unta siya maluya, dili unta siya mamatay. Pero kay wa man siya ka move on, diba? Nagabukal man, nagakainit, diha lang gihapon siya, no? It's okay man nga mag-adjust ta. Okay man nga i-apply nato ang pag-adjust, kabalotang mo adjust. Pero naay time sa pag-adjust, naapoy time sa pag-move on. Lahi ang pag-adjust, lahi pod ang pag-move on. Kay kung mag-adjust ka, mahinumduman lang nimo ang gibuhat sa mga tao. O kana mga kasakit nga lang ipanghimo sa imuha, imo lang gihapon nga hinumduman. Pero maka-adjust ra ka. Pero kung magsige na sa imong kinabuhi, magakainit ang imong mahinumduman, magakalala, mautingkay na ang tanang mga nangagi, maabot sa point nga init magbukal na gyud ang imong kalagot. Murag dauban ang imong kalagot, murag sulsugan, maghaling ang imong kasuko tungod sa imong paghinumdum sa mga nangagi. Maabot sa point nga maluya gyud ang imong pagakristohanon. And once nga maluya ang pagakristohanon, mapalong o mamatay ang imong gana sa pag-serve, pag-alagad sa Ginoo. Mo ni ang nahitabo sa usa ka palaka. So ang lesson nga tumakuha na guys, dapat move on kita. Dapat kabulutang kanus ata mo move dayon. Okay? Ayaw paabuta nga magbukal na mahaling ang kasuko. Dapat huna-hunaon na to nga kinahanglang mo gawas gyud ta sa espiritu sa unforgiveness. Kay lisod kayo ang tawo nga magbaton sa spirit of unforgiveness. Dili gyud ka malipayon, struggle gyud ka kanunay kung ang imong kinabuhi sa pagpangalagad aduna kay spirit of unforgiveness. Matud pa sa Ephesians chapter 4 verse 31 to 32. Niyon sa dito nga biyae ang tanang kayugot, kapungot o pagdumot, kasuko, biyae siya ug ayaw kamo pagsiningkahay, no? Ayaw kamo pagsiningkahay in verse 32, pagkaloy anay hinuon kamo o pagbaton og malumong kasing-kasing ingon nga o pag pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios. So, niyon sa diya nga ayaw hikalimti na ang nanglabay, di ba? So giklaro diya sa among kung naa kay Bible guys, pakibasa lang sa mga bersikulo Ephesians 4:31 to 32. Giklaro diya nga in verse 31 hikalimti ang tanan. Hikalimti ang bisan unsa kaligutgot, pakalimtan gyud niya. Kalisod kay nang magbaton ta ug dili mabiyaan ang atong pagdumot, kasuko sa atong sigataw, mudako kana, mulala kana sa atong kinabuhi. Nya ang spirit of unforgiveness mao kanay kalipay na Satanas nga dili ka makapasaylo. So guys, dili malipay ang Ginoo kung dili ta pinasayloon. Busa kining maong story mag-remind kini kanimo nga dapat mubiya gyud ta sa spirit of unforgiveness. Hopefully guys, na-bless ka nining maong storya o paki-comment lang sa atong comment section. Malipayon ko mubasa sa inyong mga komento. And be sure guys nga nakasubscribe ka kung bago pa ka nga channel para updated ka sa daghan natong mga storya. O kung doon na kay time guys, daghan na kay tang mga storya nga na-upload sambingay sa Kristohanon. So paki-bisita lang guys. And pwede po kang mutanaw nining video guys, daghan po kang makatunan ining maong storya. Pwede rin i-click nimo direkta kining mao nga video. Glory to God guys. Makita-kita ta sa sunod na po nato nga mga storya. God bless. Iya ang tanang dungog ug himaya.